Nay lang. Hello mga bay, kumusta mo tanan diha? Mayong buntag udto hapon gabi. Palis. Unsa pa? Adlawon. Mga unta ninyo, di ang sudan, hala kadaghan. Di ang sudan kaminsita. Nya kaning tuna ba kung butang itlog? Nya di ay itlog. Mauray na dakpan karong gabi una. Gawas man sa ko dito kay ngita ko barbecue. May barbecue. Nagluto na lang niya. Siyempre, naidahon. Rap ko sa tubig rap. Mga untan yung mga bay. The best yun ang dahon sa aming unaaning nga sudan. Kaog dahon bi, tanaan ako bi. Ay iya ka, makaam kag dahon na, ay iya. Adarin ako. Si kuya, makaog dahon, ay iya. Kumusta naman mo diha mga bay, dugay-dugay ng tsikuha ka video. Nawala man niya akong cellphone, diha ka adlaw. Papain na ta, ayaw da. Kuha ko yung tubig. Ngayon, napitan ra. Kung gihi mo, pagkawa sa cellphone, lantaw na lang ko sa lida. No, when a man's fall in love. Hello! Busog na ka? Oh. Kita na ko sa braso. Braso? Macho? Tambok. Buyag. Ma, Nga. patay. Nga tabi, gisit o ko, bi. Oh my God. Sejin. Ayun na ko tubig, bi. Tagayi, bi, tagayi. Dari. Yuba. Oops. Wala. Nagubo. Hala. Ipatuyok siya na nahubog. Dayunan, tanaw isa nila mga bay ang pamagat ng pinapanood ko kasi nawala yung cellphone ko ng 2 araw. Kuan Tay, tanang. nagubo ang bike. Nindot kay siya mga bay, When a Man's Fall in Love ang title. Na siya Tagalog dub. Episode 1 to 20. Hala. Mapay ni chik. Tulok adlaw jud ay hanurot. Ganahan ka kuya sa mango atsar? Mango atsar from Kuwait. Ito na apa? Simbrik na mo ma, 19. 19 karong bulan na? Ah, Sayo lagi. Kamu kuya? Kamu? Man ay kwan. Sibrik may kwan. Gusto man? Ugma na klase taman ni Kabernes. Oh, Sunod na naman wala. Ibalik isa na tong Lunes na nasad. sunod nga week wala. Dili man. Week day. Dayon. Wala. Sunod nga week na nasad. Kato nang nag-birthday na ko. Naawa daw. Naan na to? Ha? Unya, naarabay ng invite na to. 29. dapat ay. Dakuha din silang kabayo. Ano? Iya. Natuwad, gilakag din sa ero. Ganun mo. Ito mga ba? Patay na kami. May ngana, may. Bakay mo gipakita ma ba? Ngana. Ang saan ito? Sa gitawag ka to ma. Balik ka ni Jel. Ano man ito? Ito yung tukudan ba? Ara Jel. Kaya? Hindi ka itong isa. Uy! Ang kangi. Kaya yung ulo. Pula ka na ito ma. Kana ka ma. Kana. Ah. Kana ka nga. Dalon mo. Di man to ako Ano nung alaga? Bugat kayo sa Ang suga. May naigo. Lantot dalon niya. Bugat man kayo. Kana hila. Ayos ka na ingana. Mga ko ito. Kuha na siya ka ng Iko. trampolin. Si kuya. Trampolin. Trampolin. Kaya nagtambling ni mo. Di Dayom. Di ra ka mabalik mo na.
Balik yapon di ko mag-amping. Maguntulan ko. Traw. Patay, ayang. Bisik ang kinabuhi di mga bay. Mawa, ayang. Bisik ay pinaning kamo. Ayos ka nasakyan ay. Lag, pangikap sa Pero ulo. importante, kauban ng mga bahandi. Ito arang usa, buros na puyabuyag. Dong! Ano sa paabot ni mo, Dong? Purya, buyag. Dali. Masayop, mana sila. Gusto mong back tumbling. Ako, di ko masayop. Basta sa tubig na, di ko masayop. Patay. Kuya, wasa konlay, balas. Ano man na? Ala. Tambok ko din. Swimming pool nila. Dayon, mo lagi to kung gihon. Tanaw ko when a man fall in love. Hindi isang story. Tanawa ninyo ha. Search ninyo sa YouTube. Muna akong gikabilaran. Tulo ka adlaw. Ang cellphone ako. Ito ara dahil dito sa kasabit sa butanganan sa basket butanganan ako mga silupin. Ano mo na, gi-charge din mo. Charge. Lagi. Ako, Kuya. may mo. Gini yan, gini dali. Kuya. Una ni. Busog na mo? Kuya, ibalik ang dahon ni mama. Dahon-dahon mga bay, oh. Itagaan ko ni Bay Venus. Diyan sa Mandawi. Salamat kay Bay, ha. Kung gima, akong gihagbad siya para ma-fresh. Bitaw siya niya. Butang sa rep. Lang, palihog lang, Bay. Taklubi lang niya. Butang sa rep lang. Pato niyo mo siya. Para bitaw mo, crispy, no? Masyanda ba? Tulo nakadlaw sa ref. Crispy gihapon. Masyanda ba yung gel? Kay kuam. Again. Yung pato niya, ibutaw ni mo sa Tupperware nga. Tupperware nga. Kuan bitaw. Nipis lang. Papa. Ito si Sinsiyo sa iyong mga bag. Ano sa amin, be? Wala. Kasi na uma. This na ma. Sa ninyo? Nagtuon. This. Second grading this. Second grading. Nagtuon kuya. Makatuon ba ko niyo eh? La Dolce Vita. Udto may Maawa magkuhan. ma. La Dolce Vita. Nga. Dolce Vita. Udto may magkuhan. Tes. Sis, mapay pagtuon. Kuyawan ninyo. Marampo mo kami sa una. Ma, ang bariyo na, ang kuwang. Tagaan si tag 500 ha? Nahulot mo 500? 500 la, lain na mama. 500 daw. 500 ba ito? Eh, yuli na ako ito yung 100. Okay, ulit eh. 100 na ito? Yan na, ha? Ang katong 200, divide ako sa top. Ang katong 200, kuwang. Katong kuwan ba? Katong kuwan 50. Kuwang o kuwan, ma. 50? 50 na nagbilan ito. Ingan ka, matunga to sa kulang. Magtigo mo kag 10 kada adlaw. Kung ay kag bawon. Gapon mga bay, habit nyo na siya siya. Kung saan mo ko? Ay, kuwang, yung si mama, yung si Marino. Nga ako may mga na, ikaw din. Bayad naman ko, napalibay ko na. Ito, umot. Kaya nga good ni mo, saan na, private na yung school. Nagita, ato kayo ma. Daad daw na yung bayro nun.
Nga, tupa ma. Naghain ko bilakaw ugma ya, ma-deliver sa Mandawi. Nakuha sa mga sudlanan. Maato pa ko og munisipyo kay magpa-injection ko. Kay napaakan kong ilaga gabi mga bay. Kusog kay ulan di kahapon. Nya sirong ilaga way laing madaganan. Dili ni dagan sa amo ang butasan niagi sa bintana siguro or butasan siya miagi. Nay lang kusog kay lang. Dili. Ano nagpaakin ako? Rasan ko niya ba? Dali lapit. Pa-injection ko ugma. Kaya baha mo dili kahapon. Kasi tubangan. Baha na po to. Daga, kapakat ni mo. Speaking of baha na sad sa kuha niya, ilaga sad. Dali kayo po sa ilaga, oy. Uy, kilat. Andok mo dahil sila sa kilat, no? Kapit may sila sa gahapon. Pag uli na mo, gikan may SM Mabolo. Nag-deliver ko dito. Sa igsuon sa usa sa akong mga followers. And then, amot. Uli na mo, napit ko diri sa mga followers sa may UC, University of Cebu, diri sa Mandawi. Ay parapit to ng mga sudanan. Hala. Waagi na mo sa pilit sa tulay kay kuan kanang diretso ang dagang. Naing kalit og kuan ang motor. Bangga na mo. Anak mi niya. Anak mi niya. Naing kalit og anak ba? Siguro street to siya din. Wala siya kaprino. Mauto nga. Diri siya mo ni bangga. Kusuga siya kung singgit lagi. Kasinggit yung kong mama! Hanga dayon ko, hay, salamat. Wala lagi mo unsa kay. Kusog na kayo kusog naka-break si butit. Uyab na ako, day. Day. Naawa, day. Ala na, urot na. Hugang nasad ko. Hugang, napay na din luto. Dayon, nato. Dili to na mo sala sa ato niya kay. Dito man among biyahe, siya ra may isungag na mo. Oh, salamat. Na-save right town. Ano naman na, oy? Lingkod. Oy, bata. Pasiksi sa likod. Lingkod. Bata, imong likod. Kita. Hoy, ang bilahan, nakita. Ang tutoy, nakita. Hay, ako ang kuan. PC, nakita po. Opo. Nahitabo mga bay. Ay! No, manggawas ma ito kasing-kasing. Nya, kumusta mo tanan diha? Inaot nga, okay ra mo diha. Hello sa tanang mga namit na ko. Salamat kay ninyo ha. Bilaghan mo. Kami kay andahan ba partner sa kong kinabuhi. Kami akong pamatig sa daghan kong nakaom. Duog akong tiyan. Mana mana gani habi? Hinay ba? Unsa?
Huwag na mo sa'yo ha, kay kasi na ugma. Lamok sa akong mata. Hmm? Nasud lamok sa akong mata. Posible, dako na mata ni mo. Ramay. Patay. Isahan ko da. Pag dili ka anan ani pait jud. Dalang tambal naman ni siya sa tang mga bati. Kasugod ko kaon diri bro. Ladsik na pud mi ako mga kalawasan. Ami kay ka. Ami kay mong pamate. Nasa din tago. Minit sa mga sunflower. Look, ay lakwan. Yeah, kayo. Ang bahay na ang laki. Lucky. Ang kape siya. Nakadagkot sa basa. Uy, munit ko day, panutahan ka na day. Pag yung ana suot mo kaawas ha. Kalata sa lagi. Di na suot balay. Kalata sa. Kuya, kalata sa bed. Ma'am. Baso ni mo day, dako na sa buyag. Mong baso. Maraming salamat. May kutob. May Pasko. Hello yung tanan. Daghang salamat yung tanan. Laban lang mo diya ha, mga boys. Thank you so much. Ilak. God bless you all. Ay, ma, yung ilak ipakita. Toing! Ay, mali po. Wala, oy. Ako na nang gikuanan. Ilok challenge. Pak! Kung braso eh. Baho kayo. Hoy, buyag. Humot kayo na. Bisan pag diha ka mong higda. Diha ka mong puyo. Diha na ka makapuyo. Kay nalipong naman ka. Bye-bye! Bye! Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you. Ya, ala.